What's up? What's up? What up guys? It's your boy Jory Domato na naman to. Bali, wala mi mabuhat ra na murag magbinong-binoang rami. Ang kauban din ako ron mag-vlog kay si Nika katong first vlog nako no katong gipost ako sa Facebook and katong sa old channel nako nga Jory Carl tuning kaon og lubot. And napay isa kani si igagaw sab nako igsoon na silang duha si Johnny. Tomboy din siya guys. Lahi ra ko sa ubang lalaki. Og siya manguyab. Lahi ra ko sa ubang lalaki. bantog makauyab pero wala ko ga blame sa mga tomboy nga. Murag joke ra niya ako. So yeah. So itong buhatan ron dyan eh. Te! Kasi buhatan nga taron te. Lo. Ha? Maglolo. Mumungkoy magunitan. Wala ay. Juts. Mana ay pagkaulaw ka wala bayot ay. Sige. Yan si Kuya, di tayo juts te. Karito para. Ay, dyan eh. So, wa may mauna-unaan nga content ron. Guys, bali ikaw dyan eh, nakay nauna-unaan dyan eh. Isa mong yun nauna dyan eh. Ha? Silly challenge. Ako yung ginauna no, kung pag-love sa aim. Ay. Uy, nagmulakaw bitaw ka no? Mga to mas tindahan. Pag-amping nga, ayaw pag-amping nga. Kaya ko rin amping mo. Ay. Tinikaw ka sabot, gikilig lang. Okay raman og flat og ilong ni ka basta akong pag-love sa mga taas. Balag corny god. So yeah, sa atong paano dyan ay content rin dyan eh. Naguna-una pa sila ako sa ubang lalaki. Na joke na ako. Balik siya ra kung gibinawangan na guys. So, og naigo ka sorry kayo. Kama. Hi sa akong vlog. Hi sa. Mamlakaw ka? Pag-amping, ayaw pag-amping ha, kaya ako rin amping niyo mo. Masabot man ang... Masasanik? Sorry, ayaw ka ulo. Kaya ana lang, ana lang. Ulo. Ayaw ka ulo, Nick. Kasi nabtan na yan doon. Yang giingon ka, guys na, kasabot mo ng pet malo. Sa consent nila na, malupet, Gigi Moy. Ano to? Katawanan siya dyan eh. Ha. Okay. Kasi yung... Okay kang tunay. Sasanik? Nudge ka. Dyan eh, usa ito content dyan eh. Pinatitipo mo ang nakita Kasi, dyan eh. Ito gana na ito. Kisa mo crush. Ha? Kisa mo crush. Wala. Lucky ba eh? Ay, kuhan lang siya. Lucky o baye? Bye. Bye, day, dili, day. Baye, tomboy ganda. Bye na lang. Naira ko sa ubang lalaki din eh. Lucky. Eh. Oh. Ikaw, kasi mo crush. Ang crush? Isa ang crush. Ha? Wala si Timikin lang. Isa atang kuhan. Isa may crush na to. Yung mata ng busing. Yung mata ng busing. Yung busing oh. Dapat na kayo dong. Gani, ako'y content. Ay sa pag-video mo pag. So, what's up? What up guys? Lobat ko kanina guys, pero wag na kayo mabalaka dyan guys kasi may naano na kami guys, may nauna-unaan na kami guys.
sa atong challenge ron ay atong content. Diyan eh. Bali guys, nari tayo Boya mic ron gigamit guys. Nakita mo na guys, Boya mic and Gorilla Pod with flashlight. So, saan itong nauna ng content din? What is bug? Bug is dalan o gamit. Diskusa rin ka dyan eh. What is bug? What meron kuan? Nakakita mo sa YouTube bali na kuan. Sa to na challenge na what's in my bag challenge guys. So yeah, kuha akong bag din. Kadamdam ka, hinaya ha. Sulod din sa Miss Park ka. So yeah, kuhaon niya kuan. Bali guys, mao din akong room ay akong kwarto guys. Kita nyo na, kita pa mana guys, kung saan nakakalat guys. Oh my God. Kalat na guys, mura nagbasurahan akong kwarto guys, pero tulog na gyapon. Kasi makatulog lang, pipes na. Dili, katong bag na pang eskwela. Oh, Kani? dili, katong isla nga pa na diya. Oh, what? Ayo. Kuwasa ni kang. Ana lang. Jato na pa. So yeah. Sugdan na to guys. I-cut na ako guys. So yeah guys. Bale. Dili. Sorry guys. Bale dili na mabuhat ang what's in my bag challenge guys. Kay akong cellphone man good 16 gig ra. So ang naa na ron 15.60 na dyan eh. So ang memory card yung ginako guys naguba ba. So dili pa sa una nga akong vlog maabot og 30 minutes. So basin sunod challenge siguro kasi sunod guys makapalit ako memory card. So pasensya na kay guys kay ako tata mo guys. Sorry kayo. And I hope mapasaylo ra may ninyo guys kay so ayaw ko na mag-drama prank. Bakit yung mag-drama prank? Hindi ako marunong mag-acting. So, sunod guys, basin sunod. Makapalit ako memory card guys. So, salamat kayo sa inyo guys. Kaya nakasabot mo. So, kuhaan guys. Huwag na, ginahan ka nga video guys. Please, smash the like button. Ay, sipit dahil. If palihag sa ako, follow sa akong social media accounts guys. Nadira. And, kung giganahan ka nga video guys, please smash the like button. Hanapin subaga ba? And subscribe guys, subscribe. And turn on the notification bell para ma-update ka og na ako yung mga latest videos guys. So salamat kay guys. That's shagit subscribe. 1, 2, 3, subscribe!